Mr. Driver, ihatod ko sa pinakabugnaw nga lugar. Driver, pakuski o padagan ha, ako pakyawon ta ka. Ako pakyawon eh. Pakuski, driver. Naunsa maka driver? Grabe na masaka, grabe sa napakusog ni mudagan. Oy, naawa noon, nadisgrasya na noon ta. Kaningan ka ma'am nga pakusog nagdagan kay para maabot dahin ka? Unya unsa man dili nga lang ko nimo tabangan diri nga na-injury nako. Lagot, mabango na. Kasi mong plite, sayang ko yung di ba kabayan? Grabe na masaka, oy. Bukatan mo marag kabaw man noon. Sige kasunod ba? Tarungan ang imong pa-drive nimo ha kay makadisgrasya ka na imong dinarayban nimo. Grabe kay ka. Dili no na magpadanganan na, mang imo lang ba kinahanglan kusog ka. Basta ini kasunod din ko ganahan kay ngano og makatuon ka og kuan ka na pasahero nga istrikta na. Kuan jud ka makiha jud ka. May to ma'am, kaya di man sa ito magsunod ang disgrasya yun. Kung maghinay ta magsunod manggod. Sige oy, adto na ko oy. Ma'am, Bayad din mo diyan. Sa bayad outlet eh. siyempre, bayad og plite, parehara man ha. Ikaw jud imo jud kong pangayuan og plite na kuan na injury pa ko mangayo pa ka og plite. Aw, natural lang ang driver ma'am. Patay mo. Mangayo sa kag plite oh wasa ka na ikog. Murag nindot man ni ma'am da. Pwede ako na lang ni. Ako na lang yung bayong ha. Hala, wala ra ba na iko'y cash dire? Kana pwede lang ako lang ipada sa online ang ako ang plite? Nya, di na mahimo ma'am oy. Wa man tay karon pag kita nagkita nya, pa-online pa ka. Di lang, ako lang ipada ang ako ang plite nimo sa online. Adto na ko na ihulog sa Paymaya. Wow! Kaya wala jud ko'y cash dire ika-plite nimo. Okay ra ka ako lang ipada sa Paymaya? Unsa na ko pagdawat nya wa mo gipimaya. Wala kay Paymaya? Aw mo ni giingon nga malas ka kay ug napaw ta kay Paymaya. Adto na ko ipada ang ako ang plite. Kaya wala jud ko'y cash dire oh. Bahala ka oy. Oh my God! He held me in his hand, gave me strength to face the coming day. Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel guys. And for today guys, adri na ta sa atong mga shout out guys. So, ikaw, sa shout out Shout out mo? ko ni Julia Guson. O shout out ko din ko kang Ezekiel Tabanera o kang Ed Isa. And of course, shout out to Nenita Sotomayor, ma'am. Thank you for watching ma'am and thank you for supporting. Shout out sa ko sa duha na ko ka magandang dalagang anak, Jilly Alilin Morpos, Lois Lynn Alilin Morpos, sa Common Force, Jade Quizon, Ma'am Sipin, Sir Peter Baino, sa Common Force, we love you guys. Napadegal ka na ko si Sir Namo sa Napintas, si Suporta, o si Sir Ribisco. And of course, atong i-shout out o usab o pabalik ang atong organic nga friends nga si Madam Lydia Poa. Hi ma'am, thank you for Thank you. supporting Sige. the Downtown TV ma'am. Si Gilbert Anonoy. Suporta din na sa Sana mga na mong YouTube. isuporta. We love you. Ezekiel na! Ala,